Good morning, God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back sa gamay na ako nga channel, mga kabukid. And welcome in your eyes. Ako si Tita Chong, dinhi sa I Love Bukid. Ang akong buhaton karon kini siyang mga spider plant. Kini ako ni siyang ibalhin sa yuta. Akong kwaon dinhi sa pot. Kanya ibalhin na ako sa yuta kay murag arang-arang siya sa yuta ibalhin. Ako nang ibalhin mga kamegs. Ibalhin ako siya dapita mga kabukid ibalhin kana nga lugar. Dinhin ako ibalhin ang spider plant. Diha na ako ibalhin. Ug naara tungod sa kadaghan namo og kalapati mga kabukid, mauna ang resulta sa akong sensation plant. Luoy kaayo og giiti-itihan. Daghan sa kay mi og kalapati dinhi bisag unsaon na mok-abog dili yun mohawa mga kabukid. O kini lang karon ako na ning ibalhin ang kining mga ibalhin na nako ning mga spider plant. Oh no! Po ni sila mga kabukid, ako po nang i-transfer. Ibalhin ako sa yuta o tanom. Kasi mga kabukid, ako pong i-transfer dito sa yuta. Oh no!
ug maulang na mga kabukid. This is all for today. Thank you for watching. God is good. Hello world, hello bukid. See you for another vlog. Bye!